Guys. Ayan na, Christmas. Nakaman na siya. Leader. Kakay. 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 Katong may dako abite pala isla dito. Pala isla. Kakay. Limbit pa rin, kay wala. Ha? Idudol gamay kay bukuan, makibidol sa bulay kay bukuan. Idudol gamay mo ulay. Ha? Mo? Ay kamo ra mo na siya. Kakay. Masakay. Tugon na ya kakay. Tugon na. Tugon na. Sigo ba tingala ko? Boy na. Kaya doon na mulai na kadali kaya doon lagi mo kuan baki. Ba, ang babi, ang ba, ang ba, ang ba, pang-ice manaan. Mati. Namin niya. Sige mo. Sige ka.